Isaiah 46 verse 3. Basa mo na itong sa verse 7. Kung nasa amen? Tanamanindog pala para sa pagbasa pulong sa Diyos. I don't think I'm going to use the whiteboard today, but maybe, so we'll leave it right there. Isaiah 46 verse 3 through 7. Hearken unto me, O house of Jacob, and all the remnant of the house of Israel, which are born by me. Kana nga pulong born, dili magpasabot na tao, it means gipasan or napasan. B-O-R-N-E means pasan. Is that what it says in the Visayan? Let's see here. Yep, gipasan. Which are born by me from the belly, which are carried from the womb. Let me read that in Visayan. Paminaw nga ni kanako balay ni Jacob ug sa tanan nga nahibilin sa balay ni Israel nga gipasan pinaagi nako or just nako gikan sa tiyan nga gidala gikan sa tago angkan. So what God's saying, nagastorya siya sa iyang katawhan, and He says, ako ang mo pasan, ako ang mo aswat, ako ang mo agak kaninyo. Y'all see that there? Okay. Look at verse 4. And even to your old age, I am He. So, iyang gisulti, sukat sa pagkatao, hangtod sa pagkatigulang. Even to your old age, I am He. And even to the hoar hairs will I carry you. The word H-O-A-R, hoar hairs, means mga uban, white hair. Uban? How do you say it? Uban. It means the white hairs will I carry you. I have made and I will bear. Even I will carry and will deliver you. Bisaya verse 4. Ug bisan ngadto sa inyong pagkatigulang, ako mao siya. Ug bisan ngadto sa ubanong nga mga buhok, ako mo dala kaninyo. So, kung naluwas na ta, kung kita ang tao sa Diyos, siya nagsaad, mag-atiman siya na to, siya ang mag-aga ka na to, hangtod sa katapusan sa kinabuhi, hangtod tigulang na. Ang Diyos dali mo sa likway na to. Mo dala kaninyo. Ako, I love this. Ako mihimo, ug ako mupasan. Bisan ako mudala ug mupalingkawas kaninyo. So God says, I made you and I will take care of you. Akong muagak, akong mupasan ninyo. Now I'm making a point because when we get to verse 6 and 7, God makes a comparison. Ang Diyos diri sa atong text verse nagkumpara sa paagi nga siya mag-aswa kanato, siya magpasan kanato, siya mag-agak kanato. Dayon nagistorya siya sa kabayan sa mga tao maghimo sa larawan. O ang tao mo himo sa iyang Diyos. O ang tao kinahanglan mo pasan sa iyang Diyos. Watch for the comparison. That's what God is doing here. We're going to read verse 5 through 7. Diretso, English, dayon Bisaya. To whom will ye liken me, and make me equal, and compare me, that we may be like? They lavish gold out of the bag, and weigh silver in the balance, and hire a goldsmith, and he maketh it a god. Notice the God is little g, meaning dili tinuod God, Diyos. They fall down, yea, they worship. They bear him upon the shoulder. They carry him, and set him in his place. He standeth. From his place shall he not remove. Yea, one shall cry unto him, yet can he not answer, nor save him out of his trouble. Let me read those 3 verses in Visayan because I think it's important. Ngato kang kinsa, kamo mo pagkasama kanako, og maghimo kanako nga katugbang. Ang sabi niyo, katugbang, patas, equal. Og mo tandi kanako, tandi is kampara. Aron nga kami mahimong sama. God saying, what's a laing Diyos sama nako? Dayon nagistorya siya kabayan sa mga images, religyoso nga mga larawan. Sabi niyo larawan, ang mga, what is the Hawaiian word? Statwa? Mga statwa, I lost it. Larawan is the word in the Bible, but statwa is mas common diri sa dapitan. So, sila miusik sa bulawan gikan sa bag, og nagtimbang sa plata diha sa timbangan, og nagsuhol sa panday sa bulawan. So, panday sa bulawan, ang worker sa goldsmith, I think sa English. Yes, goldsmith. Samanta, nawala ko, sorry. Panday sa bulawan. Og nagahimo ni ini nga usa ka Diyos. God said,
I made you and I will carry you. Now he says, they make their God. Og nagahimo niini nga usa ka Dios, sila mihapa. Oo, sila misimba. Sila nagpasan kaniya. Kinsa, ilang Diyos. Sila nagpasan kaniya nganha sa abaga. Sila nagdala kaniya og nagpahimutang kaniya sa iyang dapit og siya nagatindog. Gikan sa iyang dapit, siya dili mo lihok. Oo. Usa ang musinggit ngato kaniya apan dili siya makatubag ni makaluwas kaniya gikan sa iyang kagubot. God says in the first two verses, I made you, I'll carry you, I'll deliver you. And then God says in verse 6 and 7, they make their God, they carry their God, and He can't help them. This morning I want to talk to our church about the single biggest difference between Baptists and Catholics. Now I know, huy, dali makastory ka bahin sa Latin religion. Tell God that. That is not a biblical concept. Unsa ang pinaka dakong kalinan sa mga Baptist ug mga Katolika? Are you ready? I'm going to give it to you in the title of the message, and some of you are going to be surprised. Here's the title of the message. You ready? The Catholic Church doesn't believe the Bible. What is that? Ang Katolika nga simbahan wala nagatuo sa Biblia. Ug karong buntag, I'm going to take this single issue of statutes, statua, and I'm going to show you biblically why I say the Catholic Church does not believe the Bible. You say, Pastor Mike, why this subject? Number one, because I felt like this is the direction God wanted me to go. Number two, because this single issue is discussed more in the Bible than any other topic. Ang pagbati sa Diyos, kabahin sa mga statua, ang mga relihiyosong larawan. There are more verses about that than there are about salvation. It's not even close. There are more verses about God hating idolatry than there are verses about the sacrifice of Christ. And it's not close. So the title of the message today, the Catholic Church doesn't believe the Bible. Pastor Mike, once ay dakong kalinan sa mga Baptist o Katolika, we believe the Bible, they don't. And it is that simple. And I'll talk to you this morning, kabayan niya na, magamputa, dayon ko mo makalingkod. Heavenly Father, would you bless the message this morning? Lord, you know I didn't expect or plan to preach this. It wasn't in my plans, but God, you knew this is what we need. So God, would you stabilize our church? Help us to become strong in our faith. Help us to know the differences, not so we can attack others, not so we can be critical, not so we can think we're better, but so we know the truth of your word. Holy Spirit of God, would you fill me this morning? Help me, God, as I preach. Lord, I need you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Nakasabot ko, nga nako dari sa Pilipinas, and the Philippines is very much a Catholic nation. Daghang Katolika dari, kanang kadaghanan sa tao. Most of our lawmakers are Catholics, at least in name. Ang kadaghanan sa tao dito sa Senate, dito sa House of Representatives, dito sa laing line, most are Catholics. But I still have to tell you the truth this morning. The Catholic Church does not believe the Bible. Now, if you ask almost any Catholic, kung ikaw mga tanong sa mga Katolika, nagatuo ba ka sa Biblia? Halos tanan mo tubag, nagatuo ko sa Biblia. Occasionally, nalibog sila. Kaya wag yun sila nagbasa. So, wala ko sure. Pero nagatuo sila nga tinuod ang Biblia. Bisan wala sila kabalo unsa na sa sulod, nagatuo sila nga tinuod ang Biblia. But if you talk to an average Catholic on the street in Dapitan, all of them will say, yes, I believe the Bible. And they're sincere. Seryoso sila. Nagatuo sila nga tinuod ang Biblia. So when I say the Catholic Church doesn't believe the Bible, I don't mean the members. I mean the leaders. Ang mga pangulo, ang mga tao motudlo, mowali, mohimo sa mga decision diha sa simbahan, wala sila nagatuo sa Biblia. However, ang mga Katolika, ang mga followers, nagatuo gayon sa Biblia. How is that possible? Unsaon nga
Ang mga pangulo, wala nagato sa Biblia. Pero ang mga tigsunod, nagato sa Biblia. It's actually very, very simple. The followers believe the Bible is true, but they don't know what the Bible says. Ang mga tigsunod nagatuo nga tinuod ang Biblia pero wala sila nahibalo kung unsay gitudlo diha sa Biblia. Kaya ang ilang iglesia wala nagtudlo sa Biblia. And there is no area where this is more obvious than the topic of idolatry. Ang mga statwa, ang mga religyoson larawan. In the area of religious images, the leadership of the Catholic Church does not believe, teach, or obey the Bible. Kabahin sa mga statwa, ang pagpangulo, ang mga pangulo sa Katolika nga simbahan, wala nagatuo, nagatudlo, o nagatuman sa Biblia. O tungod wala sila nagtudlo sa Biblia, ang ilang mga tigsunod nga magsimba matag simana, wala kabalo kung unsa gitudlo sa Biblia kabahin sa mga statwa. Naidaghang butang nga tao. And by butang, I mean in our eyes, nakasabot ko, wala ay matarong, wala bisan usa kitang tanan sala. I don't mean that. Pero naidaghang tao butan, nagsulay sila magpalipay sa Ginoo ug nagatugayud sila nga ang pagbaton o pagbutang sa statwa diha sa ilang balay mutabang kanila sa pag-angkon sa panalangin sa Ginoo. They actually believe that. Di ba? Na ang mga tao mulakaw, mubaligya sa mga statwa. Ang unang problema, nga naman wala siya naglakaw kung Diyos siya. Kinalang pasanon. Pero magabot siya. Mubaligya siya. Ang tao, maglanpasin na ako'y kwarta mo, palit ko. Because they believe putting it, kung sila mubutang dito sa, what was that word we used yesterday? Estante? Dito sa estante. Estante or tarima? What was the word? Estante lang. Estante, sa English, shelf. Tungod na ako'y, mag-add-in ko. Dugang-dugang pa. Kaya nga naman, araw ng Diyos, magpanalangin sa hamong panimalay. Now, why do they believe that? Tungod wala sila kabalo kung unsa gitulod sa Biblia kabahin sa mga larawan. Kanamo raso nga halos tanan balay sa tapitan. Naigamay nga estante. Basing dito sa corner, basing sa ibabaw dito, ibabaw sa sala. Ug ibutang ang ilang Santo Niño, ilang Mama Mary, mga santo, di ba? Kaya wala sila kabalo. Nagatuo sila sa Biblia pero wala sila idea unsa gitulo sa Biblia kabahin ni ana. Kanamo rason ni kamo kita sa mga parades diri sa dapitan. Diri sa dapitan lang nakakita ko sa mga parades. Ang tao magdala sa ilang picture o ilang larawan, ilang statwa. Y'all see this, right? Diri ra sa dapitan nakita na ko kani. Lain lugar wala ko nakita. Tumagyeti na ba? Pero sa dali common, dali kanunay. Say, what is the song? I have no idea. Wako nakasabot. Nga naman magbalhin-balhin tungod siya nagato. Kung kana nga, wow, dakong mayong luck ni anak nga statwa. So kung sunod nga mo balhin, ako na lang, akong balay na lang. Diba? O magbalhin-balhin. Kaya nga naman, ignorante gayud sila sa pagtudlo sa pulong sa Diyos. Tungod ang ilang church, wala nagatuo sa Biblia. They take the God, sila mo kuha sa ilang Diyos, and they always have to carry it. My daughter, Hannah, how old is Hannah? Pila edad ni Hannah? 1 year old na siya. You know, she's only one kapin. But if I hold her hand, makalakaw siya. Diba? You ever notice
Ang mga statwa, dali gayud mo tubo, dali gayud mo mahimong kusgan mo, lakaw na. Diba? And that's exactly what God is making fun of here. He says, you have to carry your God. And before you carry Him, first you have to make Him. Let's read it. Let's read verse 7 lang. We're not going to read it all. Tanong verse 7. Verse 6 says, Kamu naghimo ni Ana. Verse 7, Isaiah 46:7. They bear Him upon the shoulder. They carry Him and set Him in His place, and He standeth. From His place He shall not remove. Yea, one shall cry unto Him, yet can He not answer, nor save him out of his trouble. Sila nagpasan kaniya nganha sa abaga. Sila nagdala kaniya o nagpahimutang kaniya sa iyang dapit. O siya nagatindog. Gikan sa iyang dapit, siya dili molihok. You ever notice that? When you put Santo Niño on the shelf, naglingkod siya gyapon. Di gyud siya mo naok. Diba? Siya dili molihok. Oo. Usa ang mosinggit ngato kaniya, apan dili siya makatubag. Ni makaluwas kaniya gikan sa iyang kagubot. Let me tell you something. Kung kinahanglan ka mo pasan sa imong Diyos, anak ka sa dakong kagubot. If you have to carry your God, you're in trouble. Kung kinahanglan ka, ako magpatindog sa akong Diyos dito, you be good. Pag binutan na, diha. Kinahanglan ka, magpabarog kaniya. I got news for you. Kung nakay problema, dili siya munaog aron mutabang nimo. He says, ikaw mo tao, tabangi ko! Ug unsa ang gisulti. You ever notice? And I know, the first Catholic response is, well, we don't actually pray to the image. Okay, but how about this one? Hail Mary, Mother of God. Nagaampo ba ka sa Diyos? No, nagaampo ni Mary. Let me tell you something. Ang sunod panahon na kay kalisod. Kung akong problema, ikaw mo doon, magampo ni Mary. Mary, Hail Mary, Mother of God, tabangi ko palihok, naglusod ko karon. Let me show you what Mary's gonna do. Hangtod sa kahangturan. Aren't you glad we don't have visitors today? Kahapon nagduda, Ginoo, kabalo ko, ikaw kabalo sa tanan. Pero ako nahadlok gamay ka ba ni ini? Na wala pa ay wall, aron sila makadungog. Mary, wala ka nakasabot. Dako gyud akong kagubot karon. Unsa ang gihimo? Diba? So, nga naman lagi, nga nagdaghang tao nga nagituo, nga good luck man, maayo man good kung nakay statwa sa lod sa balay. Simple, ang ilang simbahan, what gyud nagtudlo nila kung unsa gitulo sa Biblia, kabay ni Ana, kaya ang ilang simbahan wala nagatuo sa Biblia. We're talking about the leaders. Ang mga leader wala nagatuo, ang mga follower wa kabalo. I'm saying today, ang Katolik nga simbahan, wala nagatuo, nagatudlo, or nagatuman sa Biblia. O kanamo rason na daghang Catholic people, mayo nga tao, nga nagsabi, Catholic gayud ko, nagatuo sila sa Biblia, pero wala sila idea unsa gitulo sa Biblia, kaya ang simbahan wala nagtudlo nila. Kanamo rason daghang tao, nagatuo gayud nga, blessing kayo kung naay daghang statwa sa lod sa balay. Nagatuo sila nga tinurang Biblia, pero wala sila nahibalaw kung unsa gitulo sa Biblia. Can I show you what God says about putting a statue in your house? Deuteronomy 7. If you go to the Mass, you'll never hear the priest read this verse, I promise. Dig yun.
Deuteronomy 7:25. Siyempre, makalantaw ta. Literally, we could look at probably hundreds of verses. We won't do that today. If you want more verses, I can give you lists. Deuteronomy 7, verse 25. Kunanas, amen? The graven images of their gods shall ye burn with fire. Thou shalt not desire the silver or gold that is on them, nor take it unto thee, lest thou be snared therein, for it is an abomination to the Lord their God. God said, kung naay bulawan, kung naay plata, sunugon gihapon ang statua. Sayang. God says, don't try to save the money from it. Burn it. Verse 26. Neither shalt thou bring an abomination into thine house. Nakastori siya kabahin sa mga statua. Lest thou be a cursed thing like it. But thou shalt utterly detest it, and thou shalt utterly abhor it, for it is a cursed thing. Bisaya, ang kinuli nga mga larawan sa ilang mga Diyos inyong sunugon, pinaagi sa kalayo. Dili ka mo tinguha sa plata or bulawan. Nina, ayaw maglanta mo sulti, sayang. Ayaw pa kabala kaniya na. Plata or bulawan nga na diha kanila. Ni mukha ni ini lang kanimo. Aron dili ikaw malitag diha ni ini. Kay kini usa ka dulumtanan ngadto sa Ginoo nga imong Dios. Unsang dulumtanan? Ang kinuli nga mga larawan, statua. Sa tanyo, dulumtanan, gidumot gayud. Verse 26, mas strong pa. Ni ikaw modala og usa ka dulumtanan ngadto sa imong balay, aron dili ikaw mahimo nga usa ka tinunglo nga butang sama ni ini. Unsay ang Dios nagyayong kabahin sa mga statua? Usa ka tinunglo nga butang. Apan ikaw sa hingpit masilag ni ini, ug ikaw sa hingpit maligut-gut ni ini, kay kini usa ka tinunglo nga butang. Ganang ko mo mas daghang statwa diri sa akong estante ganang aron ang Dios magpanalangin sa among balay. And God says, kana nga statwa gitunglo sa Dios. O kung ikaw mo butang sulod sa imong balay pod tungloon sa Dios. So nga naman ang daghang tao nagatuo ng statwa mo dalat sa panalangin sa Ginoo. Ang ilang church wala nagtudlo nila sa Biblia. Tungod ang ilang church wala nagatuo sa Biblia. Ang pagbaton sa statwa sulod sa imong balay, dali mo dalat sa panalangin sa Ginoo, kana mo dalat sa tunglo sa Ginoo. Ako mahadlok gyud kung naay Mama Mary dito sa akong balay sa kanto, sa corner kanto. You know, everybody has their Mama Mary in the corner. Mahadlok gyud ko kang Dios naging undaan, kanagi tunglo. Ug ikaw pod tungloon kung ikaw magbaton niya na sa imong lapit, sa imong balay. I'd be scared to have a Santo Niño doll up above my sala. Mahadlok ko. Can I say this morning, kung na kay daan statwa diha sa imong balay, sa gikan sa imong kaagi, wala pa ka naluwas, sa diha na katuloy ka pa ka, paminaw na, ulit na ug mo labay niya na. Kwa ang tunglo gikan sa imong balay. Don't sell it to your neighbor. Who discount? Burn it. Nga naman ikaw mo hatag sa tunglo sa imong silingan. Di ko ganahan kaniya, mo hatag ko kaniya sa tanan. Throw it away. Burn it outside of city limits. Aron dili dakpan.
And may I say, kung mahadlok ka sa paglabay sa statwa, ikaw kabalo, napakay pagtuo kabahin niya na. You have not yet been freed from the superstition of the Catholic Church. Gigapos gihapon ka sa mga bakak sa Catholic Church kung mahadlok ka niya na. Ay nainumdum mo sa diyan nagpalapad sila sa highway sa Pantalan. You remember that? 2 lanes man, gubot kayo kanus, nagpalapad sila na ay chapel sa babaw. Pero sa diyan nagpalapad, nagduktok sila sa pangpang. So ang chapel nadaot. So sila nagpabalhin ay uska saint. It was the ugliest statue I've ever seen. And it kind of looked like Beth now that I think about it. No, wala. But anyway, it was a terrible, whoever made it was not a skilled statue maker. Brother Michael could make much better statues if he tried. And, but anyway, it was a terrible, but no, they nadaot na ang chapel. Pero ang tanang tao mahadlok na magbungkag sa statua. It was sitting dito, dugay na dito taplin sa highway, sa ubos sa pangpang, kayo ang tanang tao mahadlok. Let me tell you something, if you're afraid of the statue, hoy, kung ako mo duk pasin, you are bound by superstition. The Bible sets us free from that stuff. It's stone and plastic and paint. Bato, kahoy, pentel, di ko mahadlok niya na. In fact, ang Diyos ganahan kung ikaw mo sunog. I'm saying today that the Catholic Church does not believe the Bible. Watch me now. They trust in their traditions more than the words of God. Wala sila nagatuo sa Biblia. Nagasalig sila sa ilang mga tradition sa labaw pa o ibabaw sa. Labaw pa sa mga pulong sa Diyos mismo. Can I show you what God says about religions that trust their traditions instead of God's words? Go to Mark chapter 7 verse 6. Si Kristo nag-quote sa Old Testament passage dere. Samtang nag-istorya siya kabahin sa Pharisees. Nako pangutana, si Jesus ba uska Pharisee? Tubaga ko, si Jesus ba uska Phariseo? No. So lain ang ilang religion sa iya. Ug si Kristo nagsaway sa mga Phariseo. So iya mo dawa nining kalibutan nga huna-huna. Oh, dali ang Kristohanong magsaway sa laing religion. Kung laing religion na kinahanglan sawayan. Sawayan. Somebody needs to tell the truth. Mark chapter 7 verse 6, tanawang gisulti ni Kristo. Isog kayo siya. Wait till we get to the sign. It's good. Kunana say amen? He answered and said unto them, well hath Isaiah prophesied of you hypocrites, as it is written, this people honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Jesus is criticizing another religion. Howbeit, in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. For laying aside the commandment of God, ye hold the tradition of men as the washing of pots and cups, and many other such like things ye do. And he said unto them, full well ye reject the commandment of God, that ye may keep your own tradition. That word full well means sahingpit. Ilang translate maayo kaayo. I don't understand that. It is not very good that you reject the commandment of God. So we're going to say sahingpit. Bisaya, verse 6. Siya mitubag ug miingon ngadto kanila, maayong pagkatagna ni Isaias kaninyong mga tigpakaron ingnon. Ingon nga kini nahisula, kini nga katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako. Hinoon diha sa kakawangan sila nagsimba kanako. You know what that means? Diha sa kakawangan sila nagsimba kanako, ang tanan nilang pagsimba sa Diyos way pulos.
nga nagatudlo ingon nga pagtulunan nga ang kasuguan sa mga tao kay sa pagpadaplin sa sugo sa Dios kamo naghupot sa tradition sa mga tao sama sa paghuga sa mga kulon ug mga kopa ug daghang pang-ubang sama niini nga mga butang nga inyong gibuhat ug siya miingon ngadto kanila sa hingpit kamo mosalikway sa sugo sa Dios aron kamo makabantay sa inyong kaugalingon nga tradition. Ang Diyos naging kung na relihiyon nagsunod sa ilang tradition imbis sa pulong sa Diyos ang tanan nilang pagsimba kawang what na'y kapuslanan. Oh, dili makasaway sa lahat ng relihiyon. Pero namakak sila kabahin sa Diyos. Nagsulti, nagatumi sa Biblia, pero wala gayon. Usahay, nagsulay kong magsangyaw sa tao kabahin sa kaluwasan o kinagayon lang tubag. Sila musulti. Pastor, kabalo ko, unsige tulo sa Biblia, pero sa amo nga relihiyon, you know what they're saying? Ang among tradition, mas importante kaysa God sa pulong sa Diyos. Nagpalabaw sila, kasi tawag, nagpalabaw sila sa tradition sa tao, imbisa, I don't say above, ibabaw sa pulong sa Diyos. Something like that. English, they have elevated man's tradition above God's word. And Jesus said, in vain do they worship me. I don't care how beautiful the Catholic Cathedral is. Ang ilang pagsimba walay kapuslanan. Well, let me stay with my notes here. Here we go. I'm saying this morning, unsay dakong kaliinan sa Baptist Church o Catholic Church. Ang pinakadako, nagatuta sa Biblia. Sila wala. Sila mag-angkong nga nagatuo sa Biblia, pero dili tinuod. Dili tinuod. I can hear the arguments now. But Pastor Mike, you shouldn't be so dogmatic. Dili ang nga isog gayud ka kabainin. Kay syempre ang Biblia nay daghang interpretations. You ever heard somebody say that? Nay daghang interpretations sa Biblia. Not about statutes and images. There is no room for differences of opinion. The Bible interprets itself. Can I show you just a couple? I could show you literally hundreds. Let me show you a couple. Let's start with the most famous, Exodus chapter 20. Pastor Mike, naidaghang interpretation sa Biblia. No, naidaghang ignorante sa kamatuuran sa Biblia. They don't know what the Bible says. Kung ang tao nahibalo, kung unsa gitulo sa Biblia, sila mahibalo diretso nga ang Diyos nagdumo sa mga statwa nga gamiton para sa religyoso nga katuyuan. Exodus 20 verse 1. Exodus 20 verse 1. Kung nasa amen? And God spake all these words. This is the 10 commandments. Okay? Famous guy on 10 commandments. Kabaluta. And God spake all these words, saying, I am the Lord thy God, which hath brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Commandment number 1. Thou shalt have no other gods before me. Verse 4, commandment number 2. Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Let me read those two verses beside. Verse 3, commandment number 1. Dili ka magbaton og lain mga Diyos sa atubangan kanako. Verse 4, commandment number 2. Dili ka mohimo nga na kanimo og bisan unsa nga kinuli nga larawan, estatwa, o bisan unsa nga porma sa bisan unsang butang nga ana sa langit sa itaas, o nga ana sa silong sa yuta, o nga ana sa tubig ilalong sa yuta. There's no room for extra interpretation there. Bawal ang mga larawan para sa religyoso nga katuyuan. You say, well, how do you know he's talking about religious idols specifically? Look at verse 5.
Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon ngadto kanila. He's talking about making images for religious purposes. Para sa pagsimba. Dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon ngadto kanila. Nimo lagad kanila kay ako ang Ginoo nga imong Dios usa ka abughoan nga Dios. Now, I need to answer a question here because the Catholic apologists love pointing out that God commanded Moses to make cherubims in the Holy of Holies. You ever heard that argument? Si Moses gisugo sa Ginoo nga magpahimo og mga cherubim, klase sa anghel, dito sa unsay tawag niya na sa Ark of the Covenant. So see, okay naman ang mga larawan. No. Kay ang mga cherubim way labot sa bisan unsang bahin sa ilang pagsimba. Decorations na lang ug ang Ginoo lamang makakita. The high priest nakasulod ngadto sa Holy of Holies pinakabalaan nga dapit one time matag tuig lang. Siya lamang nakakita sa mga cherubims. Siya ug ang Dios. Ug ang mga cherubims way labot sa ilang pagsimba. Are you with me this morning? That is a foolish argument that's rooted in biblical ignorance. The Bible's very clear. No images for any religious purpose. Turn with me to Deuteronomy chapter 16 verse 22. We'll see how clear this one is. God says, ayaw gayud magbaw, magduko, or diri yukbo. Magyukbo ngadto sa mga larawan, ngadto sa mga statwa. Deuteronomy 16:22. Kung nasa amen? Neither shalt thou set thee up any image which the Lord thy God hateth. Ni ikaw mo pabarog o bisan unsa nga larawan nga ang Ginoo nga imong Dios nagadumot. Oh, Pastor Mike, naidaghang interpretation. Unsay lain interpretation niya nga verse? God hates statutes. Unsa pay lain? There is no other possible interpretation. It's not a matter, listen to me, I know this is deep English, but I don't know how to say it in Visayas. It is not a matter of interpretation. It is a matter of ignorance and rebellion. But for most people, it's just ignorance. Wala sila kabalo. Pero ang Pangulo, kabalo gayud o wala sila nagatuo. Oh, and I know what people say. Oh, Pastor Mike, dili ta mag-ampo gayud ngadto sa statwa. Gamiton lang para sa pagpadol kanato ngadto sa Dios. Not the God of the Bible, because He hates the image. He's not near the image. And we all know the truth. People can say we only use it to focus on God, but most people are praying to the piece of rock. Nagampo sila sa larawang gayud. I'm saying today, ang Diyos sa Biblia, nagadumo sa tanan relihiyosong larawan. And it's taught through the whole Bible. There is more in the Bible about statutes than there is about salvation as far as clear statements. Turn with me to Isaiah 44 and verse 20. Here in Isaiah 44, God describes a person who makes and believes in images. Ang mga tao nga maghimo sa mga statwa, ang mga tao mo gamit sa mga statwa diya sa ilang relihiyon. Isaiah 44:20. Kung nasa amen? By the way, if you want a great study on idolatry, Isaiah 44, 45, 46.
The best three chapters that are together on idolatry, those three chapters are awesome. Isaiah 44 verse 20. Kung nanasa amen? He feedeth on ashes. Look at this next sentence. A deceived heart hath turned him aside, that he cannot deliver his soul, nor say, is there not a lie in my right hand? Siya nagakaon nga sa mga abog, usa ka nalimbongan nga kasing-kasing ang mipatipas kaniya, nga siya dili makapalingkawa sa iyang kalag, nimo ingon, dili ba adunay bakak sa akong tuo nga kamot? Meaning he's holding his God in his hand. So what God's saying here, do you understand the word tipas? Tipas means mobiya sa saktong dalan. Tinood? Oh, mogamit mi sa mga larawan aron magpado sa Diyos. God says, ang tao nga maggamit sa mga larawan, nagpatipas sa ilang kaugalingon, gikan sa Diyos. Images of any kind always turn you away from the true God of the Bible. Bisan unsang klase sa mga larawan mopalayo nimo gikan sa tinuod Diyos sa Biblia. Sometimes mag-sowing ko, naitaw mo sultin ako, well, kitang tanan nagito sa preyong a Diyos, lain ng religion pero preyong Diyos. Dili tinuod. Sometimes people say that about Islam. Oh, Allah and Jehovah are two names for the same God. Dili tinuod. The Quran says, si Allah wala nahigugma sa mga magsasala. John 3:16 says, kayang Diyos nahigugma pag-ayo sa kalibutan. It's not the same God. It's not the same God. Oh, but the God of the Catholics, that's the God of Jesus. So it's the same God. No, it's not. The leaders of the Catholic Church believe in a God that accepts and even likes religious images. That's not the God of the Bible. Nagato sila sa Diyos nga modawa o morag ganahan sa mga statwa. Pero kanadili ang Diyos nga makaplagan na to sa Biblia. I'm sorry. When the Catholic priest prays, he's not praying to my God. They have made a new God in their own mind. Not only do they have gods in their dito sa ilang estantes all around the church, they also have made false gods in their heart and in their mind. So what is the practical application for us as a church? 3 statements we're not going to write on the board. Statement number 1. No saved person should attend a church that doesn't teach and doesn't believe, teach, and obey the Bible. Walay tao nga naluwas. Angay nga what's the word? Moapil, moapil sa simbahan nga wala nagatuo, nagatudlo, o nagatuman sa pulong sa Diyos. Wala kay benepisyo, wala kay makuha diha. If you are saved, God expects you to leave the church that teaches lies. 2 Corinthians 6:16. Ako rin mo basa. Paminaw ni ini. Basaya lang para sa time. Ug unsay kauyonan sa templo sa Dios uban sa mga Diyos. Kay kamo mao ang templo sa buhi nga Diyos. Kung naluwas na taong balang espiritu magpuyo na sulod na to, kita ang templo sa Diyos. Kay kamo maong templo sa buhi nga Diyos. Ingon sa gikasulti sa Diyos, ako mo puyo diha kanila, ug mulakaw diha kanila, ug ako mahimo nga ilang Diyos, ug sila mahimo nga akong katawhan. So ikaw imong lawas maong templo sa Diyos. Verse 17. Tungod ni ini, gawas gikan kanila. Kung naay mga statwa, if that was the only false doctrine in the whole church, God says, get out of that church. Gawasan na. Tungod niini, gawas gikan kanila og pagpalaing kamo. Nagingon ang Ginoo, ug ayaw paghikap sa mahugaw nga butang, ug ako mo dawa kaninyo. Number 1, kung naluwas na ta, kabalo na sa kamatuoran sa Biblia, what tayo labo sulod sa church nga nagtudo sa mga bakak. Number 2, if you have images in your home, get rid of them. Ayaw kahadlok sa bato.
plastic, putaw. Kung naay statwa diha sa imong balay, can I take it a step further? Kung naay mga picture ni Jesus diha sa imong estante. Did you know the Bible talks about pictures in the same way it talks about images? Not as often, but it talks about he says destroy their images and their pictures. If the picture is used for religious purposes, get rid of it. Are you listening to me this morning? Notice we don't have any pictures of Jesus on the wall. Oh, but he's God. No pictures. Have you ever noticed God decided to send his son during a time when there were no cameras? Maka-imagine ba ka kung si Jesus niabot karon? Yung tanan. Di ba? Maghulat dito dapat sa highway si Kristo mulabay. Mag-selfie ko. Di ba? Ang Diyos nagpadala sa anak sa panahon nga walay pictures. Nobody knows what Jesus looks like. But I can give you a hint. He didn't have hair down to here. It is a shame for a man to have long hair. Jesus didn't have long hair. Just saying. Kung nakay daang nga statwa diha sa imong balay, maybe you kind of forgot about it. Maybe it's under the bed. Kay dili ka gana makita sa uban pero nahadlok ka nga mo labay gayud, uli na mo labay na lang. It is a cursed thing. Number 3. Wala tayo bisita karon. Ang number 3 para sa mga bisita. Just a reminder for our church. Watch me now. Watch me now. The Bible is very clear. Salvation is not found in any church, including the Baptist Church. Ang kaluwasan dili makaplagan diha sa religion, diha sa church. Salvation is found in Jesus Christ. But I think mura kitang tanan naluwas na. So the practical application, listen to me. Listen to me. Don't let your family pressure you into going to the Catholic Church. Kung naay mga larawan, statwa, ilabay na lang. Let's make sure we are right in this matter. One every head bowed, every eye closed.